Maayong adlaw kaninyong tanan ano sa kita kininyong ato nga programa sa TV Apulia.ro gamit ang gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic College International Sir Argeseno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang may kalamigitan sa tong pagtuong Katolika. Okay, so karon sa di pa ko magpadayon, magpasalamat una ko sa mga isong mga Katoliko nga kanin nagataban nagasuporta sa tong programa. Pinagi nila Sir Noli Medalla and the family, Sir Ronald Descaliar and the family. Sir Romeo Enodian family, Sir Robert Avilan family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Denjo Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupig Galimit and family, Ma'am Berden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jubilacia and family, Sir Edmond Esteban ng family og sa tanan nga nagataban ng kasuporta sa programa pagkaman wala nagapalit po sila mga pangalan daghan king salamat tungod sa inyong tabang tungod sa suporta kining ato ang program ani agi hapon din sa social media ug until now nagkinalang gihapon kita mga sir ug mga ma'am sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug ang inyong tawag ining suporta so gusto mo tabang sa gusto mo suporta pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinagi sa itong mga account numbers kung nako na sa mga screens kung nagadagang information o pwede sab mo mag-message atong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Okay, so karon natin taga-ag reaction. Kaya actually nihatag po ni sa reaction sa ato apong video. Sa ato ang reels nga ato ang gipost sa gitawag og Facebook nya usa man ni siya kapastoy. Nya siguro nahalangan siguro sa eksakto sa ato ang mga gipang hatag nga mga informations mao na nga na siya gitawag og restback kung baga. Then yun, kanang restback kung mga tao nga mga Katoliko nga maminaw nga tawag ining wa gyud kabalo sa background concerning sa kasaysayan sa Kristiyanong iglesia ug sa balaang kasulatan. So ang mahitabuan na posible gyud mamura sa tinuod kung tawag ining paistoryahon. So sa walay paglangan-langan ato ang tawag ining paminawon kining or tan-awon nato una ang iyahang tawag ining mga presentations and at the same time every puntos nga iyahang buhian pwede na to siyang i-post then pagkahuman na ato ang tagaan o reaction. Okay? Sige ato ni ko ano. Okay, so diara mga sir ug mga ma'am ha. Okay, ato i-play. Kung mangita gani imong kasaligan nga magtutudlo kanang dili ka iadto sa hiwi nga pagtulunan mahitungod sa Dios ang imong pangitaon, ang imong sudlan, ang imong sundon ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wala na ilain. The rest of that puro na piki tanang ilabi na mga sulpot ug mga tagak. Okay, so kana nga ato ang tawag anang gi-present mga sir ug mga ma'am. Kamatuoran biya na. Nga naman kasi wala ang kasulatan dili biya tanang gisugo. Mahitungod sa gitawag og pagtudlo. Dili tanan gisugo nga kana bitong magtudlo ka mahitungod sa maayong balita. Na particular community nagisugo ang Ginoong Dios ang atong Ginoong Jesucristo nga mo ni magtudlo, mo ni magbitbit sa iyang pulong o nya mao ni ang gitagaan og misyon sa pagtudlo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. O nya ako ginang ginabalik-balik always mga sir ug mga ma'am kanang ingon ni Kristo ba nga I will be with you always till the end of time. Kanang pulungan na Ginoong Jesucristo naghatag nagpahimugat nga kanang iglesia or kanang iyang gisugo nga magtudlo magwali mahitungod sa iyang gitawag og pulong di na mawala. Gikan sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasyam, ikapulo, hangtod karong panahon na, kanang maong magtutudlo concerning sa iyang pulong, wala mawa. So kini man nag-angkon-angkon after ana nga iglesyang gitukod ni Kristo. Ang nag-angkon-angkon nga ning buto lang 16th, 17th, 18th, 19th century, 20th century, di na tinuod. Kaya kung mahimo ning mga tinuod ning mga tawhanang mahitabuan na mga sir ug mga ma'am, mahimo bakakod ang Kristo. Mahimo ang Kristo di tinuod ang iyang gipangsulti. So, siyempre ang balang kasulatan ituo man tang ni ana. So, mo ningon ang balang kasulatan walay bisang gamayng bakak nga migawas siyang baba. So therefore, kung dili bakakod ang Ginoong Jesucristo, so ang bakakon kini mga pastoy karon aning buto lang after 16th century. Ngano man kay kini mo mga tawhana ning buto lag kalit mura bag tawag ining uho nga resulta sa dalugdog. Then pagkahuman ana nagtulod-tudlog ilang mga kaugalingon nya pagkahuman nagsabot-sabot og ilang kaugalingon subay sa nakasulat sa balang kasulatan nya mingon na sa tinuod sila wrong mali. So mo na ningon ko nga the rest of that
gawas simbahang Katolika, kanang mao mga punduka dili na iya ni Ginoong Kristo. Bugos na ato ang dunggan, bugos na ang ato ang madawat nga mga teachings gikan ni anang maong mga tawhana. Ngano man kay mga piki man. Asa mga nakakita makadawat ang tinuod nga ang nagwali piki? Di ba? Asa kita tinuod na? Hindi ka makakita tinuod sa nagwali nga piki. So kining mga pastuya, mga piki na sila. Kay piki man ni sila, buti pasabot ang ilang magipang sulti, ang ilang magipang tudlo, bisan pagkamilyon sila na magkutlo sa balang kasulatan, magpabilin gihapon silang piki. Continue na to mga sir ug mga ma'am. Kung gusto gali mo og dili ka siligan nga magtutudlo, adto mo maminaw sa CFD, adto mo maminaw sa ilang leader, adto mo maminaw sa mga tao nga wala nagdala sa pulong sa Dios. Kini mo mga tawhana ba mga bagak gyud mga naong no? Ang ato di wala daw ang mura nahulog ba nga mga defensor katoliko ug ang mga leader sa simbahang Katolika wa daw kun nagtudlo sa pulong sa Ginoo kasi sila ray katudlo. Wa mo panglipaki. Mo ni mga tawhana ang kada bitang ilihis bitaw nila ang kamatuoran eh. Bantayan nato mga sir ug mga ma'am before nang buto ning maong mga punduka sa 16th century naa na ang simbahang Katoliko nagtudlo concerning sa pulong sa Dios. O bisan gani ka ng Biblia nga ilang gibitbit mga sir ug mga ma'am. Ang pinakaunang iglesia nga nagtudlo mahitungod anang butanga ug nagtuo. Na kanang butanga kanang ginaingon nilang pulong sa Dios, simbahan Katoliko katudloan bisag di mabasa letra por letra. Nya mingon din sila nga paminaw ayaw mo paminaw dito makadawat mo dili mong pagtulunan. Ilhan jud kaayo ba nga insecure mo sa simbahan Katolika? Nya insecure mo sa mga defensor Katoliko kay matanggalan man ang inyong ang naong og tawag ining maskara. So ingon ana eh. Di ba mo nang makayon ko babagaag naong ani mga tawhana no. Sige angko na nga nagsunod sila, nagwalo sila sa pulong sa Ginoo, pero kung tinuod sa nagwali sa pulong sa Ginoo, wala sila ng mga sekta. Nga ilang gipasakupan karon. Wa sila magtulo-tudlo og mga butang o mga teachings nga di haom sa balaang kasulatan, di ba? Ang gisulti sa balaang kasulatan unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali. Kung unsaon man pagwali kung walay gipadala nga magwali. Kasi may nagpadala ni mga tawhana. Engkanto, ungo. Sa Biblia, kung nagsunod ning mao mga tawhana sa balaang kasulatan, ang mga tinuod nga mga magwawali gipadala. Pinandungan sa mga kamot base sa balaang kasulatan. Kasi may nagpandungan eh. Abat? Yung baga, yung pasangin lang pata nga, nagwali sa pulo ang kanang pagkuan, pag makadungog mo ani, wala na nagwali o naghupot sa pulo sa Ginoo, wa mo paglipake. Bangaga ninyo eh. Kung gusto mo nga may salaag ang inyong kalag or matog impyerno. Pero kung gusto ka magkat-on, Actually, kanang gitawag og magpasalaag manggod. Kung ato ang tan-awon o basahon ang balaang kasulatan, ang magpasalaag sa mga kalag sa mga tao kanang mga naulahi. San Mateo kapitulo 24, bersikulo 4 ug 5 ug 24. Nag-ingon na nga tong Ginoong Kristo, bantay mo sa ulahing mga adlaw. Kay daghan ang manungha nga mga mini nga propeta ug mini nga mga magtutudlo ug magpasalaag kini daghan. Dili ang nauna mo yung nagpasalaag, ang magpasalaag kadtong mga naulahi. Pakutan aning pastuya ug anos ana ni-restore na yang sekta. Anos ana natukod ang iyang sekta. Sigurado gyud ko nga wa na di na maka-connect sa tawag ining biblical Christians. Di na maka-connect eh. Nga naman buto lang ni after 16th century. So kay buto lang man ni after 16th century, unya nisupak sila sa naunang Christian church before na sila ng buto. So therefore mga sir ug mga ma'am, kining mo mga tawhana ang nagpasalaag, dili defensor Katoliko, dili mga paring Katoliko, dili mga obispong mga Katoliko, dili mga santo papang Katoliko ang nagpasalaag. Ang nagpasalaag kining mo mga tawhana kay ning buto sa ulahing mga adlaw. Nagtudlog balitan. Tanawan na sila. Sa balaang kasulatan, ang simbahan ni Kristo, si Kristo manluwas. So therefore, makaluwas. Ingon sila, di na makaluwas. Di na makaluwas. Baliktad, di ba? Baliktad.
Nya kusog pa kay mangupya. O nya kung mangupya manggaling di pa yung tarungon og kopya. So, kisa may tigpasalaag, dili man katoliko kamo. Di ba sagad sa inyo ang tawag ini ginalingla, ginadani mga katoliko? Nanawara ko na inyo mga membro toy. Okay lang untag ang katoliko may mangdani sa inyo? No! Kamo'y mangdanis katoliko. So therefore, kamo ang mangingilad, kamo ang magbasalaag sa mga kalag. Sa mga inosenteng katoliko, ilabi nagkatong mga katoliko way basa-basa ang Biblia. O ni, nga baliktaron pang katoliko may nagpasalaag, bagaag mga naong ni mga tawanay. Basta bagaag yung mga naong. Kung tatong pala yun. Gusto ka makasayod sa tinuod nga kaluwasan, unang-una sa tanan, maminaw ka sa tao nga nagwali mo. Kaya ang pangutana, kisa may mga magwawali may tungod sa pulo sa Ginoo kamo? Kamo ang mga magwawali? Sa pulo sa Ginoo, wa mo paglipak i-colored. Kung tinuod mo, baka ko na nakasulat sa balang kasulatan. Pero di man bakak ang nasa Biblia. Sambot pasabot ka mo ang bakakon. Kaya ang Biblia, suti ang balang kasulatan nga. Kung saon man pagwali, kung walay pinadala nga magwawali. Nya, based sa konteksto, sa bagong testamento, ang ilang mga magwawali pinandungan sa kamot, nagikan gid mismo sa mga apostol. Kasi may nagpandong ani. Sigurado yun ko. Musangko niya yung otoridad sa Security and Exchange Commission. Nya tuwan eh. Sas, Ginoo ko, paragaba. Paragaba. Sigurado, baka nang iyang gipasulti, baliktad. Padong sa ilahatan na kung matumutuo mo ni mga pastuya, di, padugod sa imperno. Ang kalagan eh. Labi na gyud sa imong kaluwasan, labi na gyud sa kaluwasan sa imong kalag. Asa man ka makabasa sa balang kasulatan nga ang pastoy gisugo sa pagwali tungod sa kaluwasan. ang gisugo mga pari man. Masahon na itong Biblia, be. Masahon na itong tawag inang Biblia. Kasi tawag inang gisugo, be. Nga magtudlo, mahitungod sa iyang kaalam. Ilabi na sa iyang gitawag og kaluwasan. 2:7. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Ganiha mo ni ang mo ni ang tawag ining kanibitang trabaho sa pari nga mo ni siya ang kanibitang rules ba kumbaga. Trabaho sa usa ka magtutudlo mahitungod sa pulong sa Dios. Kung sa kuan pa ba mo ni siya ang general norm kumbaga. Even sa Old Testament kani ba katong gibasa Old Testament man. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod na kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Uy, pastoy gibutang diri. Pastoy hanganing buto lang after 16th century. Mo ba to si Kristo Hebrehanon 3:1 pangulong pari sa atong pagtuo. Si San Pablo nag-alagad ingon nga pari 1 Corinto kapitulo 4 15-16. So makita nato mga sir ug mga ma'am nga ang Christian Church anang dumala mga pari ug mao na tinuod nga mga pastor. Kasi Kristo pastor man to at the same time pari. Pero pag naa gani magpapastor-pastor nga dili gani na pari ay bugos na pastoy tawag ana pastoy. Di ba? Pastoy tawag ana. Di man tinuod. So may mga nga nagwali may tungod sa pulong sa Ginoo sa kaluwasan adto kas pari. Kay maoy gisulti sa bala ang kasulatan. Pag did-an gani mo pag-apaadto sa mga pari kanang mao mga tawhan nagipanggamit na siyawa. Sa pao man tapos padtong suma sa Biblia. Dili man sa mga pastoy. Kay ang tinuod nga pastor mga pari. Continue na to. Adto paminaw sa pastor nga ang wali pinasikad sa pulong sa Dios. Wa gyud na as Biblia, nagisugo ang mga pastoy. Di man mo pastor pastoy. Wa as Biblia, di ka makabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang mga pastoy gisugo sa pagwali may tungod sa pulong sa Dios. Wala. Wala. Di tagay ko yung sitas bi. Kasi ikot na po ninyo ng Efeso 4:11. Milabot ana, obispo man na.
Sabton tanang Efeso chapter 4 verse 11 sa konteksto o sa pagsabot ni San Pablo. O sa pagsabot ni San Pablo kana magbalantay o pastor, gisgutan niya sa Acts chapter 20 verse 28 mga obispo. Kaya di man obispo. Pastoy man eh. Nya diha mo maminaw, diha ta maminaw. Patiran tas Ginoo ang kalagi nato, diha ta maminaw ani mga mini nga mga magtutudlo. Ayaw sig paminaw si FD kay otro po na sila nga wa po nakabalo sa kamatuoran. Kasi nag-ingon. Kamo? Ako di man ko member. Sa essence, nagpanalipod ta sa pagtuong Katoliko. Pero in terms of group, lahi-lahi may tawag ining grupo. Naman ko sa lay Catholic apologist. Pero ang pangutana ba, anong hadlok magiging sila, no? Pag maningog na ang mga defensor Katoliko, nga man, kaya matanggalan manig maskara ni mga tawana. Tanggalan manig maskara. Huwag di ko sila kadibang eh. Nga, ang style nila para i-debunk ko no, ang argumento sa mga defensor Katoliko, maghimo sila binutbot o binakak. Nalawara, ibaliktaro niya, di ba? At tumapaminaw sa mga pastor. Yung kisang manabot pa sa pastor, kamo? Sila ba? Sige daw, kaya mga namati din hinga o nagtanaw niya itong program, kana abang giingon nga pastor sa balaang kasulatan, sila na? Kamo na? Kaya kung kamo na, buti pasabot, before 16th century, naamo. Kaya mo biya ni Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapos kalibutan. So kuning buto na ni mga tawhana, after 16th century, before 16th century, wala pa ni sila, buot ipasabot, bugos ni. Dili sila may gisultian anang Ephesians chapter 4 verse 11. Buton ni mga tawhana. Wala nakasiguro sa kaluwasan. Og sure gyud ko kung adto ka maminaw Sa ka Diyos ka kay masiguro ni mo imong kaluwasan. Oh, masiguro gud nimo imong kaluwasan kung mutuman ka sa kabubuton sa Ginoo dawaton nimo iyang grasya. Makayo jud kang luwas na ka pero wa ka bantay basi king imong sala nga gihimo na mga damages. Pero nakagrasya, mamatay ka, adi pagka diretso og langit. Pero ang problema kay wala man mga tawhana, wa man ni grasya ni. Mga matay ni mga tawhana way grasya. Kaya wa man ni grasya ni mga tawhana, mga matay ni, buot pasabot nga matay nga way grasya. May impierno. Kay kadto mga kalag sa mga mga tao nga nangamatay nga way grasya sa impierno man ibutang. Nya sila ho man ni grasya. Story lang na story. Basa-basag Biblia nya story dayon. Unless Katoliko, basag Biblia na grasya. Nga naman kigitudlo na mismo ni Kristo nga kidahalang dawaton siya. Dawaton in the sense physically, spiritually, by way of receiving the sacraments. Wala man na sa ilaha. So, sa may grasya nila. Damgo. nila 100% impure good ang iyong padulngan. Ay, hatira. Pero wapag i-record, nahitabo. Nasa nanudlo ang mga defense sa Katoliko, nanudlo ang mga pari, nanay ng impirno. Tungod lang sa pagpanudlo, no? Pero sa inyo, sigurado yugo. Sigurado ko. Naala may record nga ang mga magawaling Katoliko, particular ito mga missionary nga mga santos kaniya to, daghang mga kalag ng langit. So kini sila, bisag ko sa ka-record, bisag ko sa nalang kapudyot, listahan sa buwad. Putos buwad di ay. Putos buwad. Bakit record ni? Pero lang ingon nga, dawato ni mo sa Kristo yung pusang luwas na ka. Kasi kasulti, ako. Kasi kasulti nga luwas na ka, ako. So buti pasabot, ilang gipaka-Diyos ang ilahang kaugalingon. Luoy yung kaayo taog diri ta magpasakop aning mga tagakan eh. Okay. Sige. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo ta mga pages, RJ Orolan Sandro the Second TV, Apulia.Punto, Gimite page, Kuya Apollo sa page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mag-send din na og Facebook star. So sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist, ito sa official, RJ Sandro the Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa forum. O pwede sa mag-send din na og super sticker, super chat, and super thanks. And ayun, sa mga Katoliko gustong matabang sa atong program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinagi sa itong mga account numbers kana ko na sa mga skills kana nagadagan nga information o pwede sa mo
send og message sa tong page kung very meet sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. And yun, kana lang una mga sir ug mga ma'am o gikan na lamang sa tibok ang pwera sa TV Apulia.Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International sa mga kaubanan sa LCAs na mga Katoliko nagasubaybay, nagatabad nagasuporta sa programa kini yung ubos nga alagad ug isol sa pagtong Katoliko Sir R. Juseno, temporary yung manamit umingon Iglesiam Servire at Fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw yung tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.